Sa ngalan sa Mahal ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios ug ang panagyusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mga igsoon, manginusol kita sa atong mga sala, rumandam kita alang sa pagsaulog ni Santos nga misa. Kitang tanan, nagagumpisal ako sa Dios nga magahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon nga nagalapas o dako iyamot sa hunahuna sa pulong sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinalang buhaton, kaya akong sala, akong dakong sala, busa na ngamuyo ako kang Santa Maria kanang ulay, sa tanang mga angelo mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron nyo kong iyampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluin kita sa Dios nga magahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala, dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios dito sa langit. Kadait sa iyang mga tao, ihisayuta, Ginoong Diyos, langit mong hari, Diyos amahan, magkagagahom sa tanan, nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo, tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, putungan sa Magampo kita. Magahom ug buhi nga Dios, ang imong espiritu may naghimo kanamo nga mga anak, nga sa dakong pagsalig nagtawag kanimo og amahan. Dugangi ang imong espiritu sa gugma dinhi kanamo, ug dada kami nga sa langit ang gisaad nga kabilin, kini among gipangayo pinagi sa among Kristo imong anak, nga buyog-ariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo,
Gikan sa basahon, sa kaalam ni Solomon. Apan ang among mga katigulangan, gipahibalo ng daan, unsa ang mahitabo ni adtong gabhiuna. Aron malipay sila ug madasig sa pagsalig diha sa imong mga saad kanila. Ang imong katawhan nahibalo, nga imong luwason ang matarong nga nasod, ug nga imong laglagon ang ilang mga kaaway. Sa maong buhat, gisilutan mo ang among mga kaaway, ug gibuhatan mo kami sa mahimayaong dungog sa pagtawag kanimo nga anha kanimo. Sulod ni ining tanang panahon, ang mainitong mga tawo, gikan ni ining matarong nga nasod, sa tago naghalad og mga sakripisyo, nagsinaaray sa usag-usa, nga ilang ampingan ang balaod sa Dios, ug mag-inambitay sila sa mga panalangin ug mga peligro. Nag-awit na sila ni adtong karaan nga mga awit sa pagdayeg. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Bulahan ng lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Bulahan ng lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang Pagsadya kamong mga matarong diha sa Ginoo, hangay sa matarong ang pagdayi kaniya. Bulahan ang nasod, kansang Dios mao ang Ginoo. Ang lungsod nga iyang gipili, alang sa iyang kaugalingong kabilin. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang Tanawa ang mga mata sa Ginoo, anaa kanila nga mahadlokon kaniya. Kanila nga nagalawom sa iyang kaayo, aron pagluwas kanila gikan sa kamatayon, ug pagamping kanila sa panahon sa gutom. Bulahan ang lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa iyang kaugalingon. Ang among kalag nagapaabot sa Ginoo, nga mao ang among hinabang ug among panalipod. Maaniya unta kanamo o Ginoo ang imong kaluoy. Kami nga nagalawom kanimo. Bulahan ng lungsod nga gipili sa Ginoo, alang sa
iyang kaugalingon. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang kahulugan sa pagtuo mao nga may pagsalik kita sa mga butang nga atong gilauman ug dili nato makita. Pinaagi sa pagtuo ang mga tao sa karaang panahon gikahimutan sa Dios. Tungod sa pagtuo, misugot si Abraham sa dihang gipadala siya sa Dios sa usa ka nasod nga gisaad sa Dios nga ihatag kaniya. Gibiyaan niya ang iyang kaugalingong nasod, bisan wala siya masayod, asa siya paingon. Pinaagi sa pagtuo, mipuyo siya sa nasod nga gisaad sa Dios kaniya, samara nga siya usa ka langyaw. Nagpuyo siya sa mga tulda, ingon ni Isaac ug ni Jacob, nga nakadawat sa samang saad gikan sa Dios. Kay nagpaabot si Abraham sa syudad nga ang Dios mismo maoy naglaraw ug nagtukod. Ang syudad kansang mga sukaranan dili gayud mapukan. Tungod sa pagtuo, nahimo si Abraham nga usa ka amahan, bisan tuod tigulang na siya kaayo, ug si Sarah dili na makapanamkon. Misalig siya nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad. Bisan siya daw patay na gayod, mitungha gikan niining tawhana ang mga kaliwat nga sama kadaghan sa mga bituon sa kalangitan, ingon kadaghan sa dili maisip nga mga balas sa kabaybayunan. Nangamatay silang tanan diha sa pagtuo. Wala sila makadawat sa mga butang nga gisaad sa Dios. Apan bisan layo pa kaayo, nakita na nila kini o gikahinangop nila ug miila sa dayag nga sila mga langyaw ug mga dumuduong dinhi sa kalibutan. Kadtong nagsulti sa ingon, nagpahayag sa matinaw nga nangita sila ug usa ka nasod nga ilang kaugalingon. Wala na sila maghunahuna sa nasod nga ilang gibiyaan. Kung naghunahuna pa sila niini, makapauli unta sila. Hinunua, gipangandoy nila ang labi pang maayong nasod, ang langitnong nasod. Busa, wala ikaulaw sa Dios nga sila muila kaniya nga ilang Dios. Kay nag-andam man siyag usa ka syudad alang kanila. Tungod sa pagtuo, nakahimo si Abraham paghalad sa iyang anak nga si Isaac, sa dihang gisulayan siya sa Dios. Si Abraham mao ang gisaaran sa Dios, apan andam siya paghalad sa iyang bugtong anak, ingon nga halad sinunog. Giingnan siya sa Dios, pinaagi kang Isaac, makabaton kag mga kaliwat. Nagatuo si Abraham
nga makahimo ang Dios pagbanhaw kang Isaak. Busa maingon ta nga gidawat ni Abraham si Isaak gikan sa kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap ka. Kinutlog gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayon ka. Si Jesus mingon siya mga tinunan, ayaw kahadlok gamayng panon, kay ang inyong amahan na himuot sa paghatag ninyo sa kingharian. Ibaligya ang tanan ninyong katigayunan o gihatag ang halin ngadto sa mga kabos. Pagsangkap kamog mga puntil nga dili madunot o tiguma ang inyong mga bahandi dito sa langit. Dili gayod sila mukunhod kay walay kawatan nga makahilabot nini ni may anay nga makakutkot. Kayain gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Pag-andam kamo sa bisan unsay mudangat, baskig hugot ang inyong mga bisti diha sawak og dagkuti ang inyong mga suga. Samag mga sulugoon nga nagulat sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya og inigtuktok, ablihan dayon nilang pultahan. Bulahan kadto mga sulugoon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw og nagandam. Sultihan ko kamo nga magbako siya, palingkoron sila sa kananan og silbihan niya. Og bulahan sila kung ikaplagan niya nga andam, bisan kung maabot siya sa tungang gabi o kadlaw na. Og timan ikini, kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa mabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamuusab kinahanglan mangandam, kay nganak sa tao maabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba nining sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo bakini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buotan og malamon nga sulugoon? Siyang tugyanan siyang agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulugoon sa ilang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan kadtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo niya tung maong sulugoon nga tinugyanan sa taniyang katigayunan. Apan kun kantong maong sulugoon moingon siyang kaugalingon, dugay pa mabot ang akong agalon, ug unya mosugod sa pagpamunal sa kauban niyang mga sulugoon nga lalaki o babayi,
o magpalabig kaon o inom o maghubog-hubog o gunya may balik ang galon o sa niya nakadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya o sa panahon nga wala niya hibalui tagod-taguron siya siyang galon o pahagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya siyang galon apan dili mag-andam o dili magtuman sa ipabuhat silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto siyang galon ug makabuhat og butang nga tungod niini angay siyang latoson silutan sa diryot nga latos. Ang tao nga gihatag agdaghan panilngag daghan apan ang gihatag agdaghan pagayod paninglan usab ug mas daghan pa. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo. Ang tao nga gihatag agdaghan paningngag daghan apan ang gihatag agdaghan pagayod paninglan usab o mas daghan pa. Mga igsuon, ikanapulog siyam nga Domingo sulod sa ordinaryong panahon ug daghang kitag mga butang nga angay natong pamalandungan sa atong mga pagbasa karon. Nasayod kita ang Ginoo matinud-anon sa iyang mga saad gikan pa sa karaang katawhan, gikan pa ni Abraham, ni Jacob, ni Isaac ug hangtod karon ang Dios kanunay matinud-anon sa iyang mga saad. Dili ka na questionably tinuod ka na ug may tabo gayon. Apan ang pangutana, kita ba matinud-anon sa ato pong mga saad o naghimo tag saad haron lamang atong gub-on, no? Malingaw bitaw ka ng mangumpisal, no? Dili man siya sa pagpadungog, kung niya sa pagpapukaw lang. Kana bang mangumpisal ta, di ba na may akto sa paghinulsol? Yan ay sa na ikaw niya nga ako nagasaad nga dili na makasala pag-usab og likayan ang pagpakasala. Inyo ba nang nabuhat kana nga saad? O pila raman kaadlaw nga nakapugong ka si mo galingon nga dili makasala? Ayaw kabalaka, daghanta, no? Nga wala nakatuman niya ng mga saara, no? Mabitaw magkuno nito balik o pangumpisan kay nasayod ta sama sa katawhan, sa karaang katawhan ang mga Israelita. Kabantay mo silang panaw gikan sa Ehipto ngadto sa gisaad nga yuta sa Dios. Unsa may natabo silang panaw? Kung inyo itong pamalandungan, susama ang ilang panaw, susama sa atong kinabuhi. No? Bantay mo, mulikramo ta sa Ginoo. Kung may mga pagsulay nga atong masugatan, likramador man to sila. Kato nagutom sila, likramo sila kang Moises. Oy, imo ba may gidala din ng impatyon sa kagutom? No? Igitigaag man na. Likramo po, puro na po pan. Mura ba ka ng tao ba nga kita? O abay pantulak diha? No? Likramo sila, puro na lang kung mana man lang. Mana sa buntag, sa hapon, sa uto, sa hapon. Wala ba'y karne? Likramo po sa Kristo, ba'y karne. Matigaan ni Kristo ni Moises. Ngitigaan sila karne. Patyong baminimos kauhaw. Di ba? Ingon ana ta. Apan aduna tay sulundon nga tao sa atong pagtuo. Kinsa man ang atong amahan sa pagtuo nga si Abraham. Di ba? Grabe ang pagsulay. Gani gisulayan siya sa Dios sa paghalad siyang bugtong anak. Wa nagilain si Isaac ra gyud yang anak. No? Apan gisulayan siya sa Dios. Apan puno sa pagtuo, pagsalig
iyang gituman ang pagsulay nga gihatag kaniya sa Dios. Kita kaha, ambot lang kung magahimo bata ni ana nga klase nga pagsulay. Kay bisan gani gamay lang nga pagsulay sa kinabuhi, likramo na ta. Ngano man ako, Lord, nganon dili man amo silingan. No? Nganong kami man. Kabantay mo ana. Kanang masakit ka, mulikramo kas Ginoo. Kanang mamatyan ta, mulikramo ta sa Ginoo. Nganong dili man among silingan. Kanang wala natay bugas, gutom na kalikramo gyapon ta sa Ginoo. Puro talikramo. Nga usahay dili nato makita ang grasya sa Dios. Kaya lagi puro talikramo. Sagdi lang nakasabot man Ginoo na nato, no? Gisilutan ba ka sa Dios sa siga kag likramo? Wala ay. Wala gyud kasilutos Ginoo. Wala gyud silutos Ginoo bisan pagsigit tag papakasala. Bisan sigit tag likramo, wa gyud silutos Ginoo. Sige kag likramo ha karong adlaw patyunti ka. Wa gyud yung Ginoo ana. Sige kag likramo ha bisag makasala ka karon maimpierno ka. Wala gyud na dili ta makadungog ni ana. Dili ta makadungog og pagpahukom gikan sa Dios. Susama sa mga karaang katawhan, no? Gipasay kanunay tang gihatagan og pasaylo og gugma. Kanunay gihatagan og bibuan og grasya. Mabitaw diha sa ebanghelyo mga igsuon, no? Ang grasya nga gihatag kanato sa Dios wala nagpasabot nga atuwa ra kana. Kinahanglan aduna tay responsibilidad. Kay kita mga tinugyanan lamang o dili na atua nga sa ato pa kinahanglan ato nang ipaambit ngadto sa uban. Dili na imuha kung say naa nimo karon diha, kinahanglan imo na siyang ipaambit, i-share ngadto sa uban. Kung ikaw gitugyan ng mga tao nga under nimo, wala nagpasabot nga imo ng mga pahimuslan ang ilang mga kahuyang. Duna kay tulubagon sa Dios. Duna tay tulubagon kung unsa man ang gihatag kanato sa Dios. Panilngan ta sa Dios humanining kinabuhi. Kay dili ato ang usay naan nato bisan gani ang atong kinabuhi dili ato iya kana sa Dios. Muning hagit kanato unta kay baluta kay baluta nga mo paambit niini ngadto sa uban, kay baluta nga mutratar og maayo ngadto sa mga tao nga atong nga gitugyan kanato. Mao kini ang gihagit sa matag usa kanato sa Dios. Uban ang hagit nga unta kita usab magmatinud-anon sa tong pagtuo og pagsalig ngadto kaniya. Kalagi humaning kinabuhi panilngan ta sa Dios. Ug dili ra gyud sama sa kawatan ang Dios, dili gud mananghid. Oy, excited ba ko makihimamat nimo? Patyon ti karon ha. Oh. Man tagdili oy ay gimug ato yung Lord ilang tawo no? Basi excited kay ka nga makihimamat nako. No? Di gyud mananghid ang Ginoo. Mao na mga igsuon samtang buhi pata magpabili ning hagit sa matag usa kanato. Ngayon ta kita magmatinud-anon diha sa pagtuo pagsalig ngadto kaniya, magmatinud-anon sa atong mga saad ngadto kaniya kay siya matinud-anon sa matag saad nga ray kanato. Hinaot pa unta nga mahagit kita sa mga pulong nga ato nadungog gikan sa atong mga pagbasa gikan sa atong ebanghelyo. Unta mahagit kita Diosab sa pagsaulog nato sa santos nga misa nga diin atong gisaulog ang paghalad o paghatag sa kinabuhi
alang sa atong kaluwasan. Amen. Palihog manindog at litokon mga pulong sa atong pagtuo. Nagatuo kami sa usa ka Dios ang amahan ng mga gahom sa tanan, mabubuhat sa langit ug sa yuta, o sa tanang makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo ang bugtong anak sa Dios, anak samahan sa lapay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod, anak dili binuhat, usab kiniya samahan. Pinagi kaniya naghimo ang tanan, tod kanato mga tao, alang sa tong kaluwasan. Mikanaog sa gikan sa langit, salang sa Espiritu Santo, nahimo siya may lawas, gikan ng ulay, o nahimong tao. Tod kanato gilansang sa krus, sa sugod ni Poncio Pilato, naganto siya, namatay gulubong. Sa itong adlaw na banhaw siya, aron matuman ang kasulatan. Nisaka siya sa langit, naglingkod sa tuo samahan. Mubalik siya nga may mayaon, aron pugong sa buyog sa mga minatay. Uyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo maghatag sa kinabuhi. Nagaygan siya sa mahanog sa anak, gisimba siya o gihimaya, o misulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagayla kami sa usa ka bunyag, alang sa pasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagbanhaw sa mga minatay, ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Sa tumang pagsalig sa Dios atong may gugmaong amahan, punagop kita kaniya dalang atong mga pangamuyo, ug magampo kita diya sa pagingon. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Ngang simbahan mamahimong timaan sa paglaom nining atong kalibutang buak. Magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Ang tanan mga nagkatigom dinhi aron pagsaulog sa santos nga Eucharistia, malimahan pinagi sa pulong sa Dios, sa ingon makabaton sa kahimpitan sa kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Nga mga pamilya nga himulag tungod sa bisan unsang hinungdan, makasinatig kahupayan sa mahigugmaong katilingban, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Ang mga idaran, ang mga masakiton nga nag-antos sa balatian, mahupay makaalim sa presensya ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Ngay muntang isipon nga takos ug mapuslanon lalang kanamo, nga halang Teofilo kamumot, mabanhaw na sa ngadto sa santos, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Alang sa kabatanunan, nang mamati unta sila pag-ayo sa tawag sa Dios, ngadto sa pagkabalaan, magpabilihin nga abli ug magpahilungod sa ilang kinabuhi, alang kiniya pinagi sa bokasyon sa pagkareliyoso o pagkapari, labi na sa Order of St. Augustine, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Nga ang mga matuhuong metaliwan gikan sa nining kinabuhiya, makadangat na sa langit ng puloy-anan, magampo kita sa Ginoo. Mapuangurong Dios, dunggang among mga pagampo. Langit tong amahan, dunggang among mga pagampo, o pasinatia kami sa imong kalumo. Ayo'y tugot nga may mulag kami kanimo, kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo ra kay sakripisyo duaton ta sa Dios nga mahan, mga gahom sa tanan. Dawato ta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimayan sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios, sa gamhanan maghatag sa mga gasa nga among gihalad, dawata ang gasa ang gigihalad sa imong simbahan, ug himuha kini nga sakramento sa among kaluwasan. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw niyo mga kasing-kasing. Aman ang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Amay o mataro. Santos nga mahan, Dios nga tunhay mga gahom sa tanan.
Ang higmatarong gayon ng pasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinagi ni Kristo among Ginoo. Pinagi siyang pagkatao, uli niya ang pagkapatarong sa tao. Pinagi siyang pagpasakit, gipapas niya ang among mga sala. Ug diya siyang pagkabanhaw, gibuksan niya ang dalan, padulong sa kinabuhing dayon. Pinagi siyang pagkaya, balik kanimo diya sa himaya. Giblihan niya alang kanamo ang magaan sa langit. Ug busa ang mga anghel sa kalangitan, nagdadaig sa imong himaya, ug nagduyog sa tanan mong mga santos, diya silang walay hunong nga awit sa pagdaig. Santo, Santo, Santos, nga Ginoo, puno ang langit ug yuta, sa imong himaya, Hosana, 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 sa kahitasan, Hosana, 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 sa kahitasan. Taygon ang lagaan ni sa ngalan sa Ginoo. Hosana, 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 sa kahitasan. Hosana, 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 sa kahitasan. Santos kagaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu ng pagsantos sa imong agasa, aron may mo kinilang kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. May pasalamat kanimo, may pika sa bihatag nini, ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mo akong lawas nga itukyan alang kaninyo. Kasamang pagi tapos ang panihapon, may kuha siya sa kalis, may pasalamat kaniyo pag-usab, mihatag dini ngadto sa mga tinun-an ug miingon. Dawata kiniyo Panginom ka mga tanan gikan niini, kay kini mo ang kalis sa akong dugo sa bawtunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kanyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Manaagi sa kruso pagkabanhaw mo, na amo na karon ang kahiwasan. Ikaw ang nagtubos sa kalibutan, ikaw ang sa kalibutan. Karong paghandom sa kamatayon ng pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahad kami kaniyong mamahan nining paan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay mo kami giisip nga ngayan nga matubag malagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ni Kristo, magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo nga mahimpit kami diya sa gugma o Banileo among Santo Papa, ni Jose among obispong tigdumala o sa tanang mga pari. Hinumdumi sa mga igsuon nga nangamatay. Malaw mo na banhaw sila o ang tanang namatay diya sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naw. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria hinanglay sa Dios, ni San Jose iyang bana,
uban sa mga apostoles o sa tanang mga santos nga nagatuman si mong kabubuton lata sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, amo ikaw nga himayaon, pinagi ni Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatagan na kanimo magahom nga mahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanan dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Mga igsoon, magampo kita karon gamit ng mga pulong gitudo kanato sa atong manunobos. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygo ni imong ngalan, moabot kanamo ang imong ginharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalaro namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Upasaylua kami sa mga sala, ingon nagpasaylo kami sa kasala kanamo. Kung dili man kami tugyan sa panulay, inunualawa sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona, aron tinabangan si mong kaluoy, malikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo, among manunubos. Ginong Jesucristo kasi mo mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa nga mong mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan, o sibo sa imong kaubuton, natagi kami sa imong kalinaw kay usa. Ikaw nga buyughari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita tang panaginig sunay. Mga igsuon, kinimong kudero sa Dios nga nagwagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ng gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dila ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamayo ako. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagtuwa ko nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual. Hangpon ko ikaw samag ania kauban kanako, ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayaw itugot na ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, ang pagalawat nga imong gihatag kanamo magluwas ng takanamo sa mga sala, ug magamping kanamo nga makanunayon diha sa kahayag simong kamatuoran. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manasa kaninyo. Ginoo, kaling imong katawhan, itugot kanamo nining kinabuhia ang maayong mga butang nga magdala kanamo nganas kinabuhi nga walay katapusan nga imong giandam alang kanamo. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. O ang panalangin sa magahom nga Dios samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo mukon sunod ta kaninyo magpabinuban kaninyo hangtod sa kahangturan. Amen. Nahalan santos nga misa manlakaw kita nga puno sa gugma
o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.